Usa ang patay, samtang libuan ka magbanay ang apektado sa pagbaha sa pipila ka barangay sa Cagayan de Oro City ug Tagulwan, Misamis Oriental. Kusog nga ulan ug hangin na sinati usab sa General Santos City. Ang detalye sa report ni PJ De La Peña. Pasado alas 3 sa hapon adlang Domingo, ibundak ang kusog nga ulan sa Cagayan de Oro City. Pagkataod-taod, kinina ang itsura sa entrada nga bahin sa Barangay Bugo. Di na kini maagyan sa mga gagmayng sakinan tungod milapas na sa paa ang level sa tubig baha. Sa video sab nga kuha ni Pere Benedictos, makita ang kusog nga bulog sa tubig baha inubanan sa kusog nga ulan sa Villa Trinitas, Barangay Bugo. Samtang sa Zone 4 sa Barangay Bugo, halos mutupong na sa atop sa mga balay ang tubig baha. Milapaw na di ay sa dike ang tubig sa Alae River. Susama gihapon ang sitwasyon sa Barangay Puerto sa Cagayan de Oro City. Paspasab kuno ang pagsaka sa tubig sa Mindulog Creek, hinungdan sa pagbaha sab sa Purok 5 sa maong barangay. Adunay kapin 200 ka mga banay ang nahikling. Pipila ka oras sab nga di maagian ang Bugo Puerto National Highway tungod sa kataas sa tubig baha. Ay among kuan, among balay sa karang atop, butangan na buong salog-salog. Panahon ang magbaha, dito na ang mga butang kami dito sa taas. Sa inisyal nga talaan sa Barangay Bugo, adunay 790 ka mga banay o kapin 2,600 ka individual ang apektado sa pagbaha sa ilang barangay. Kining magbanay sa Zone 5 Bugo, gipahimuslan ang naputol nga linya sa tubig aron ihuga sa mga gibahang mga gamit. Usa-usab ka 65 anyos nga lalaki ang namatay tungod gisuwayan niini pagluwas ang iyang motorsiklo nga gianod sa baha. Ang biktima na ilang si Artemio Gonzalez nga usa ka security guard nga taga Barangay Bugo. Samtang gatusan ka magbanay mibakwit sa Tagulwan, Misamis Oriental pasado alas 8 Domingo sa gabi nga gikan sa sitio Bugna, Barangay Kasinglo, Tagulwan human nga gipatuman na sa LGU ang forced evacuation sa lugar. Sa inisyal nga tala sa LGU adunay sobra 400 ka mga banay ang nadala sa mga evacuation site sa munisipyo. Sumala sa pag-asa usa ka weather disturbance ni adtong Domingo sa Cagayan de Oro City ug Tagulwan tungod sa extension o trough sa Bagyong Neneng. Para naman sa atua dinhi karon sa Northern Mindanao karong adlawa, apektado gihapon kita sa mga localized na mga thunderstorms ug sa southwesterly surface wind flow. Kani nga wind flow posible gihapon nga makaresulta og mga local wind convergence nga mao'y makahatag natong mga pag-ulan. Lunes sa gabi, natigayon ang urban flooding sa Barangay 26 sa Cagayan de Oro kung asa misulod ang tubig baha sa mga kabalayan. Ang dalan sab sa Masterson's Avenue sa Uptown Cagayan de Oro gibaha sab hinungdan sa pagabalda sa trapiko. Nagkasinati sab og kusog nga ulan ug hangin ang General Santos City pasado alas 2 sa hapon adlaw Domingo. Gani, usa ka punuan sa lubi ang natumba sa Nunez Street, Barangay San Isidro. May nalamang kay way kinabuhi og sakinan ang naangin atul sa pagkatumba niini. Dali sab kining girespondihan sa mga personahe sa barangay. Sa advisory nga gipagawas sa City Disaster Risk Reduction Management Office, localized thunderstorms ang hinungdan sa kusog nga ulan ug hangin sa syudad. Samtang giabisuhan ang mga residente nga mag-igmat, hilabi na ang mga nakapuyo duol sa landslide prone areas. Ako si PJ De La Peña para sa One Mindanao.